Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Nakakita ako og ubang pundok sa katawhan nga mipadayon sa unahan. Ug sila miabot og migunit sa tumoy sa gunitanan nga puthaw. Ug sila mipadayon sa ilang agianan paingon sa unahan. Padayon nga naggunit og hugot sa gunitanan nga puthaw. Hangtud nga sila miabot og natumba og Mikaon sa bunga sa kahoy. Ug daghan ang nangalumos sa kinahiladman sa nag-ulbo nga tubig. Ug daghan ang nawala sa panan-aw nga nahisalaag sa katingalahang mga dalan. Ug hilabihan gadaghan sa pundok sa katawhan ang misulod sa katingalaang gambalay. Ug human sila makasulod ni ana nga gambalay, sila mitulisok nga mabiay-biayon kanako og niadtong Mikaon sa bunga. Apan kami wala maminaw kanila. Ang daghan nga naminaw kanila, namiya. Layman. Lemuel. Si Layman ug si Lemuel wala mukaon sa bunga. Wala ko makasabot. Nahadlok kaayo ko para kaninyo akong mga anak. Og muhangyo ko kaninyo, paminawa ang akong mga pulong, basin kaloy-an kamo sa Ginoo, og dili mo sa likway kaninyo. Palihog. Sunda ang mga sugo sa Ginoo.